Ano ba na? Shumay. Pila na? 20. 20. India. Ano na niya? Price tag pulo ang sir. Polo. Pulo ang sir. India. I-YouTube na lang. I-vlog na naman niya. Tempura. Eh. Diyan na tigyan na. Naduro ulit bigyan na. Tag 20. Yung ubos na sa mga puan. Ito na na itong ano. Ito mo. Price niya. Price na. Sige, imuta ano niya tayo. Imuta. Sa pila na niya? Sa pila? Sa 5 dilaw. Buting dyan? Logo atay. Logo. Wala tiga bakal. Hotdog. Tagkata na hotdog. Hindi man taka mabakal.